Si Abraham ug ang iyang mga anak. Galacia Kapitulo 3 versikulo 29. Ug kon kamo mga iya ni Kristo, nan kamo kaliwat ni Abraham, mga manununod sumala sa saad. Mahitungod kang Abraham nahisulat nga gitawag siya nga higala sa Dios, amahan sa tanan nga nagatuo. Usa kadto kataas nga dungog diin si Abraham gitawag nga mahimong amahan sa mga tawo, kinsa sulod sa mga siglo mao ang mga magbalantay ug mga tigpanalipod sa kamatuoran sa Dios alang sa kalibutan. Ni ana nga mga tawo pinaagi kang kinsa ang tanan nga mga nasod sa yuta mapanalanginan sa pag-abot sa gisaad nga Mesiyas. Si Abraham gipasidunggan sa naglibot nga mga nasod, ingon nga usa ka gamahanan nga prinsipe ug usa ka maalamon ug may katakos nga pangulo. Wala niya isalikway ang iyang impluwensya sa iyang mga silingan, ang iyang kinabuhi ug kinaiya diha sa ilang mamatikdan nga pagkalahi ni adtong sa mga magsisimba sa mga Dios-Dios, nakahatag og usa ka makasulti nga impluwensya pabor sa matuod nga pagtuo. Ang iyang pagkamaunongon ngadto sa Dios dili matarog, samtang ang iyang pagkamaabi-abihon ug pagkamanggihatagon nakapadasig sa pagsalig ug panaghigalaay, ug ang iyang wala maapektuhan nga pagkadako nagsugo sa pagtahod ug kadungganan. Ang iyang relihiyon wala isipa nga usa ka bililhong bahandi nga kasilusan nga bantayan ug pahimuslan lamang sa tag-iya. Ang tinuod nga relihiyon dili mahuptan sa ingon, kay ang ingon nga espiritu supak sa mga baruganan sa ebanghelyo. Samtang si Kristo nagapuyo sa kasing-kasing, dili mahimo ang pagtago sa kahayag sa iyang presensya o nga kana nga kahayag mudanag. Sa kasukwahi kini mosanag ug mosanag, samtang adlaw-adlaw ang mga gabon sa kahakog ug sala nga nagtabon sa kalag giwagtang sa mga silaw sa adlaw sa pagkamatarong. Ang katawhan sa Dios mao ang iyang mga representante dinhi sa yuta, ug iyang gituyo nga sila mahimong mga kahayag sa moral nga kangitngit niini nga kalibutan. Nagkatibulaag sa tibuok kayutaan, sa mga lungsod, mga syudad ug mga balangay, sila mao ang mga saksi sa Dios, ang mga agianan diin iyang ipahibalo ngadto sa usa ka kalibutan nga walay pagtuo, ang kahibalo sa iyang kabubot-on ug ang mga katingalahan sa iyang grasya. Kini mao ang iyang plano nga ang tanan nga mga umalambit sa dako nga kaluwasan mahimong mga misyonaryo alang kaniya. Ang pagka-Diosnon sa Kristohanon mao ang sumbanan diin ang mga kalibutanon naghukom sa ebanghelyo. Ang mga pagsulay nga mapailubon nga gipas-an, ang mga panalangin nga mapasalamaton nga nadawat, ang kaaghop, ang pagkamabination, ang kaluoy ug ang gugma nga naandan nga ipakita, mao ang mga kahayag nga nagdanag sa kinaiya at tubangan sa kalibutan.